Mga ka-brothers, no, naata karon diri sa sentro sa Maranding, no? O among subay ang dalan ng highway, national highway diri sa dalan sa Maranding. Mm. Kay naa kunoy manghatag og bugas diri among gipangita, among pangitaon ug asa gyud dapita ni diri sa Maranding kay manghatag gyud kuno ni siya bugas basta sa makauna lang. Una nga nagkuyog ni Brother Noel kay basin di ay makakuha mig bugas aron among ma-donate para sa Taguluan, Lanao del Norte nga katong na baha sa Basyang. So suwayan na mo pangita diri og matultulan ba namo kay na may gihatag nga guide. Na gihatag nga guide nga morning among gisunod. Tanaw na mo og tinuod ba gyud ni nga guide nga gihatag. Padulong ko ni dito basta kay naay mga sign nga tan-awonon, mga arrow, mga kanang kamot, muna nga among sige hinahinay no among gipang tanaw-tanaw asa gyud dapita kay aron makatultol mi maayo na lang makatabang pud sa uban ang kaning bugasa kung mahitabo man nga tinuod nga naa gyud bugas nga ipanghatag no. Ampo lang gyud ani nga unta matandog ang kasing-kasing ani niya no kay kuan na kuno ni senior citizen nga babae niya mabuutan jud kuno ni muhatag jud kuno ni basta makita niya ang kanang rason nga balido gyud nga rason para matagaan. So among murag duol na diri murag diri na dapita to. Oh, murag kanina gyud murag naa na diri nagtudlo ang mga sign kay naman mi guide sa nga mapa. So murag kanina murag mao na gyud ni diri dapita na gyud ni duol-duol na lang gyud mi. Hala, nihunong na ang driver si Brother Noel. Kaning gate nga kan kaning nga gate. Sige sige basig naa. Hala naa na gyud uy gitagbo mi. Uy si Nay Waning man day ni. Nay, agoy na gyud ang bugas. Na gyud ang bugas ni Nay Waning. Daghang salamat Nay Waning. God bless. Pagkadawat na namo sa bugas, amo na dayong gihatod. No, amo ang gihatod diretso sa Maranding Barangay Gym kay mintras nag-impake pa ang mga barangay officials no. So malipayon mi nga nag-endorse niini og may na lang bisan sa kagamay niining among gihatag o gidonate makahatag og gamay kalipay lang sa mga pamilya nga apektado. Bye-bye and God bless.